Pre. Oy, pre. Sa ako'y matanaw ni mo, pre ba? Nakadungog dyan baka aning balita ron, pre, nga kining trending ron sa atong Facebook, pre. Huh? Ibig ni kabatin sa hapit na kung gubato ni Pilipinas sa China, pre. Sa sunod ko, pre. At kini naging kumod sa kining gingon nila bitaw nga, pre, nga kani West Philippine Sea, pre. West Philippines niya. Gubaton ta sa China. Oh. Sus, ginoo ko. Hadlok mo ka na, pre. Ay, kablaka na, pre. Ano man, pre? Sultihan di ka, pre, ug gano, pre, no? Kung kini Pilipinas, so di ni basta-basta masunod sa China. Kaya naanak to diri ang tanan nga mga equipment nga pinakalit. Di na sila kasarang, pre. Sultihan di ka, pre, no? Nabiruan, pre. Kanaan na to diri sa Pilipinas. Mamaya. Oh, Bitaw. ang ikaduha, pre. Manghiluhay. Oh. Bitaw sa? Ang ikatulo, pre. Manananggal. Malisod sila. Lapi, ikaw pa, pre. Sama, pre. Kabantay ka ng mga dagko kay mga kahoy na to, pre. Naanay na nagpuyo din ang mga agda, mga dagko kay tao. Oo, nang digid, baka basta-basta makasulod ang taga China, pre. Kaya kuha ka ng tupunan na, pre. Ay, kabalatan na, pre.